at the old Tagbilaran City Airport for the Sandugo. Muna ang venue sa Sandugo festivities na adre mga kalingawan, nightly shows, etc. etc. So mangita sa aming parking space. So na namin sa airport. Monino, daghan kayong mga pagkaunan here. Whole stretch, puro pagkaunan, mangita may gasa may makaon. Okay, so daghan ang nagkadaghan ang mga tao, no, kay marag duration na ni hapon. Okay, so marag naapoy event na dito sa stage. So but for now, mangita sa asa may mukaon. Okay, so taas kayo nino, napagid dito pikas marag 1, 2, 3, 4 lanes nga taas. Okay, na po yung mga okay-okayan here. Okay. Asa ta mga on? Okay. So, maugid ni siya. Pagka daghan ka ang display. No? Bibo na diri sa Old Airport. It's about mga 7, I think. 7 past 7 o'clock in the evening. So, hinganin ang situation diri. Today is a Wednesday. So, ani na mga kay bakasyon na po ang mga bata, kay laghan ng graduation. So, maani siya ang Old Airport converted into a food park, entertainment park here. Okay, so mga pagkaunan niya dito, no? Okay, so maani siya ang Sandugo. Once na check ang schedule, unsay na Okay, so muna siya, ha? Ha? Queen? Where? Unsa 13? Today's 13, so Queen of Bohol Talent Competition. So muna siya, no, ang entrance sa Sandugo Park. Gipalibutan gyud og mga foodies, food. Check. Okay, so musulod ta diri, no. Tanaw nato, lilion sa nato. Dusa ta mo pili og mga food. So mo check sa ta diri na mga baligya, no, mga souvenir items. No, daghan, no. Mga souvenirs. Nagali turtles. Ang lubot. Okay, so mga turtles. Ako siya. May mga items, pearls. Okay. So, mga nga nyo. Bohol. I love Bohol. Okay, so daghan kayo, no? Daghan kayo nangaon karon. Okay, ting panihapon mansad. Oh, colorful nga fish. Okay. Nice mga fish. Unsa ni siya nga isda? Glowfish na trama. Ha? Glowfish. Glowfish? Oh. Glowfish. Nice. Ingani ra ni siya kadako? Oh, mama na niya ang max nga size. So kung ngit-ngit mo glow gid siya. Labi na ako katong blue light dito. Nice. Baligya po ni siya? Oh. Tagpila per piece? 45 na isa ni ma. 45? Daghan ni nahalin na niya ito sa siya. Dili ko nakabligya dire. Asa man yung shop? Kilid sa Luiton Mall. Mga nang parkingan dito sa basement. Okay. Ano po tayo daghan isda pero kami lang yung mag-ikuan. Nice, oh. Attractive mo rin tayo. Ha? Color ba? Lagi. Attractive siya. Gusto mo gingani nga glow fish? Mo glow?
ato mo sa Our Daily Fish nga store nila. Dapit daw sa Louis Vuitton. So, anito sa ikatulo nga row sa mga pagkaunan. Mo dapit ani. G's Food Hub. Mr. Bisnok. Okay, first stop, gusto nila buffalo wings. Kani, ansa man ni? Combo. Ansa ni? Lechon. Hala na lechon. Oh. Bicol Express ya oh. Combo. Hyper. So, nakapalit na ko og kuan. Nakapalit na ko og Bicol Express kay favorite po na ako ng Bicol Express. So it's my cheat day, designated cheat night today. Mukaon sa kog Bicol Express kay dugay na ko wala kakaon og Bicol Express. Tuna station. Adobong pusit. Tuna kinilaw. Okay. Sisig. Boy, kadaghan ba sa lami? OMG. Asa naman to si kuya kay mapalit ko og kuan. So daghan jud kaayong nangaon karon kiting panihapon na. Asa naman to siya? Okay, so daghan kay mga pagkaunan diri, daghan pud kaayong tawo. Yeah. Palit ko atong kuan. Katong tuna mo palit ko ato dapit. Unsa day na dito? More gyapon. Ooh, barbecue. Oh, barbecue. Ala, naipanga. So, ngani no? Oh, barbecue here. Mga barbecue. Wow, napo diri puro barbecue. Wala na ito na pa nga. Oh, pa nga. Okay. So since favorite na ko ang Bicol Express, so ni-order ko Bicol Express. Lami pod, lami. Cheat day. Permi na cheat day ani. Lami kaya ang Bicol Express. Lami ang chicken. Lami. So, nag-start na ang program noon. I'm Rag Queen of the Night. Pageant man siguro na. Mukhaon sa dun. So, nahurot na ako ang Bicol Express o kanina po. Ikaw ya? Ika? Oh, lagi. Kani? Ito ha? Limot na? Dili ka? Ano sa spicy? Atong suka may halang pa. Kaya mix na. Kaya mo na yun.
Dik, hanga ko na. Hindi mo ganolan kayo. Ano gusto ka? Hey, mga otak check. Nice kailangan ko niyo. Colorful. Fiesta na fiesta. Drama to sa drama. Ay, mais! Oh my God, mais! Corn. Balikan ako ng corn later. Hala. Okay, mukhaon siya kung mais o niya. Yes. So now, we introduce to you our next candidate. So from the east, we move to the west. Let us give her a round of applause. Queen of Sanape and Nega, Dorian. Nagkuhan siya iced tea. So, ari na po mi sa uban. Biglan kayong pagkaon. Ate wants to try the fried ice cream. Natoy Aquino Couture, City Vice Mayor Honorable Adam Hala, City Alan Caberte, Yay! Ganda din na siya. Mac Gas Photography, Lockdown TV, Aplaya Multimedia, siya. One Photography, Erase, Print and Design, and RC Lucky Graphics. Thank you. Ha? Shake? Oo. Dali ara siya na ice cream. Wala mo isol sa malls, no? Dali ara kayo na. Himong ko ang fried ice cream. That's blueberry flavor. Saba kayo no, kaya na program dito sa stage area dapit. Kusog kayo lahang sounds. Fried ice cream for ate. This one and this one. Wow, what a superb act, I may say. So, a heart free from own selfishness and interest, then we shall have the future we hope for the world. I am a part of the Sangguniang Kabataan Council for 5 years now. And as a youth leader, I have realized that the worst thing in this world is apathy. This is our inability to feel the struggle ourselves. SK teaches me to be a person to others than a Nagkulang salad. Taasa ang pila ka. Zago ka na. Zago? Magkuhan ka? Nana. Busog pa ko eh. Cheese overload. Ipalit ko og kanang barbecue saging kaya wala na ko kakaon og saging na barbecue. Dugay na.
Muna akong ganahan, kanang lata-lata. Name. Nakuan ra, barato ra. 15. Di para sa nanguban, $, guys. So nangaon sila og cheesy chicks overload sa French fries with chicken puffs. So how is it? Okay ra? Lame? Yeah, ganahan ka? Lame? So ani mi nga store sa Gray Belly. Lame daw. Pero di na ko mukaon kay busog na ko kaayo. Nahurot na ko ang duha ka tuhog nga saging nga lamian nga lata-lata. Okay, that's what I was craving for kanina. So, craving satisfied gid ko diring dapita. So daghang mga ko ano, lato-lato na dire. Kaning juice in a pouch. Sabi na ko, true love na palpitate rin. Salamat. And I would like to thank and so grateful the rest of the LGBT community of Bohol. First time to drink juice in a pouch. This is cucumber lemonade. You know? Magamit mo na yung pouch, no? Lame. Cucumber na cucumber. Lemonade talaga. Okay, now Kuya is eating the waffles we ordered earlier. And now the blue lemonade. Di ka ganahan? Okay naman, pero Lemon na lemon. kailan mo siguro eh? Ha? Nutella. Nutella? Chocolate? You're about to explore. Indeed, a cardio with a view. With its beauty, So na-program we dito have sa pita, launched no? the first Uli na may kay murag na taligsik na. plastics are being traded with cash assistance, groceries, or pins. I was judged because of how I look, because of my height, because of my body. But then, right now, I am standing here in front of you, conquering the dream of my life. Okay, so mana to no, nanguli na may kay medyo nagtaligsik na pod unya. Gabi na naapod ate na klase nya. Naapod ko work tomorrow. So okay, maura to for tonight at Sandugo Park, food and bazaar park and entertainment. Wa pa na human ang pageant no sa Queen of Bohol, no, kanang sa mga LGBTQ. So that's it. Next time balik na sad May. This is a 1 month, murag 1 month ni siya diri, no. So balik-balik na mi diri. Kaya na pa yung mga food stalls nga wala na mo nakani. Perting daghan na kwarta laywa diri. So thanks for watching. Bye.